Nindot ba lamang aning bukid anang kapresko pangpa-relax sa atong hunang-huna ug kalawasan. Pwede kang mamakko, nindot kaayo ang mga birdie nga mga tanong. Wow, kaanindot ba lamang sa panahon. Init ang panahon, manang nagsuroy-suroy si Chris. Wow, kaanindot sa palibot, nindot ning presko ang hangin. Malingaw jud tag tumanaw aning mga tanong. Wow, nanagas naman di ay ang mga kalubian. Daghang kaayong maayong buntag guys. Asa pa ni si Chris? Magsuot-suot sa kabugangan. Wow, kanindot ba lamang gadyo diri sa mga kabukiran, layo ang kasakit. Kanindot sa mga green plants no. Nindot pag jud ang atong presko nga hangin. Presko kaayo ang hangin diri guys. Kanais balaman diri nga lugar. Magsuroy-suroy pud ta panagsa para mo relax pud ta panagsa guys. Wow.